patay. Ah, grabe ka jumbo si Duki. Oh. Ano? Oh. Okay, tiksaw na. Huh? What do you feel? It's so yucky. Pagdarong si Soy. Lalong daw dili, lalong. Lagi tugnaw naman ko. My God. Ay, tugnaw ko eh. Huwag ka maligo daw. Uy! Ko! No! Kaya ka niambak lang, mabo man dyan. Ito. Kapuan yung ano ko. Grabe yan. Oh, lagi? Dito siya. Lagyan sabit, ambak ka dyan, batok kayo. Lah, kuya ako bagi kayo. Sige na! Okay. Marami-kami singoy. Okay, mag-climbing mga ko dito. Climbing ito. Uy! Saan ka dito? Kaya kung... Okay. Ha? Okay guys. Apa kita ang river sumpay sa river. Diyan sa bato ngay matongtong ni ang ngambak. Okay. Oh, sabit, mambak sabit, sige. Sige, talibit.
Oh, si ano po si Rap-Rap po. Ambak po si Rap-Rap. Ah, si ka Ram-Ram na po, Ram-Ram. Enjoy na kayo, tara. Enjoy na kayo. Basta ngayos ah. Marmara, wapakambak ang kalo, marang kalo, marang kalo. Oh, di ko kay magpag ang gwapo, di makita ang gwapo. Mo jud. Ambak mo si Marmar. Oh, kamu dia. Nah, pagapu. Eh, si Abet muli, ambak kay wani kaligog dagat. Malaga, correct. No kayo. Dili naman na itugnaw diri sa kanday, nanak ka diri. Di lang ka mohawa. Belum kayo? Wow. Hah? Belangga, bay. Suka naligo. Grabe ka jumbaw.
asphalt.